Dalaygo ng Ginoo sa atong mga kinabuhi karon nga igsoon. Karong hapuna, karong adlaw, atong pagasugdan ang series nga pagtulun-an nga topic alang sa pagpalig-on sa atong pagpanginabuhing Kristohanon, sa atong pagkabalaan, pagkamatarong ug labi na sa atong pagsalig pagtuo diha kang Kristo sa matag kinabuhi nato. Akong giuluhan ang maong series, ang akong lawas iya sa Dios. O kini atong pagkakutloon sa duha ka parte sa Biblia, nga duha ka lugar nga bersikulo o atong pagbasahon nga igsoon ang 1 Corinto 6 bersikulo 12 ngadto sa 20 o ang Galacia 2 bersikulo 20. Akong pagbasahon ang 1 Corinthians 6:12 to 20 nagaingon nga igsoon. Ang tanang butang ikatugot kanako. Apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Tinuod nga ang kanon alang sa tiyan ug ang tiyan alang sa kanon. Apan kining duha pagalaglagon sa Dios. Ang lawas dili alang sa pakipaghilawas, kundi alang sa Ginoo. O ang Ginoo alang sa lawas. Versikulo 14, og ang Dios nga nagabanhaw sa Ginoo, magabanhaw usab kanato pinaagi sa iyang gahom. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas, mga bahin ni Kristo? Nan, kuhaan ko ba ang mga bahin ni Kristo aron pagahimuon nga mga bahin sa usa ka babayeng dautan? Palayo ka na. Wala ba kamo masayod nga siya nga nahilingkit ngadto sa babayeng dautan, nahimong usa ka lawas uban kaniya? Kay sumala sa nasulat, ang duruha mahimong usa. Apan siya nga nahiusa ngadto sa Ginoo, nahimong usa ka espiritu uban kaniya. Versikulo 18, likayi ang pagpakighilawas. Ang tanang ubang sala nga pagabuhaton sa tao anaara sa gawas sa iyang lawas. Apan ang taong makihilawason nagapakasala batok sa iyang kaugalingong lawas. Versikulo 19, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo, o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Ikaduhang bersikulo, Galacia 2:20, nagaingon maigsoon. Sumala ni Pablo, gilansang ako sa krus uban kang Kristo, dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako, o ang kinabuhi nga ako karong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios, nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Mao kini ang pulong sa Dios nga akong giuluhan ang maong series, ang akong lawas iya sa Dios. Magampo ta maigsoon. Dalay ko namong Amahan, salamat Ginoo nga kami imong gitagaan og usa ka topic nga makapalamdag sa among pangunahuna sa pagpanginabuhi namo niining kalibutan nga naa sa kangit-ngit sa tanang mga kasaypanan, mga tentasyon ug sala. Hinaot pa nga kining maong serye nga among pagatun-an so kadkaron mo'y makahatag kanamo og
suga sa among tiilan unsaon namo paglakang nining kalibutan ug kahayag sa among dalan aron makatultol kami sa kamatuoran ug dili matipas sa tuo o sa wala kundi paingon ngadto sa maong kinabuhi nga si Kristo ang kamatuoran. Salamat Ginoo mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Busa mga igsuon, kung Dios ang tag-iya sa atong lawas, ang Dios adunay 5 kakamatuoran nga alang kanato. Primero, ang Dios dunay mga prinsipyo para sa atong lawas. Ikaduha, ang Dios dunay mga plano para sa atong lawas. Ikatulo, ang Dios dunay mga proteksyon para sa atong lawas. Ikaapat, ang Ginoo dunay katungdanan sa atong lawas. O sa katapusan, ang Dios dunay garantiya alang sa atong lawas. Kining 5 mao ni atong pagkatun-an sa matag adlaw sa Martes. Apan karon atong sugdan ang primerong gahom o dunay primerong paksa no niining atong siri mao ang prinsipyo para sa akong lawas. Ang Dios dunay prinsipyo para sa akong lawas. Atong pagbasahon ang bersikulo 12 ngadto sa 13. Ani ta magsugod. Nagaingon may igsuon. Ang tanang butang ikatugot kanako. Apan dili ang tanang mga butang makaayo. Mao nay primerong prinsipyo may igsuon. Ikaduha, ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Mao na ikaduhang prinsipyo. Tinuod nga ang kanunon alang sa tiyan og ang tiyan alang sa kanunon. Ikatulong prinsipyo. Apan kining duha pagalaglagon sa Dios. Mao na kamatuoran. Ang lawas dili alang sa pakighilawas, kundi alang sa Ginoo o ang Ginoo alang sa lawas. Mao kini ang mga prinsipyo nga angay natong masabtan nining primero natong pagtuon. So atong tan-awon karon nga ang Dios adunay prinsipyo para sa atong lawas, para sa atong lawas. Tinuod si Pablo usa ka tinuod nga Kristohanon. Siya gyud gitawag nga apostol. Giluwas siya pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Gidawat ni Kristo ang iyang pagka makasasala o ang iyang tanang kasalanan o gini iyang gikamatyan didto sa krus sa Kalbaryo. Kung si Pablo Kristohanon, way kalainan para kanato. Og unsay iyang mga prinsipyo og unsay iyang pagpanginabuhi gawas sa pagkatawag nga apostol, mausab ang atong kinabuhi, mausab ang atong mga prinsipyo. Walay kalainan kanatong tanan si Pablo isip mga Kristohanon. Ang kalainan lamang mao ang iyang pagkatinuwag nga apostol, dili man tanan apostol, dili tanan magwawali. Apan kitang tanan gitawag sa kaluwasan. So, karon may igsuon, pag-abot sa pagkinabuhing Kristohanon, pareho ta ni Pablo. Bausa siya gyud dunay kahigayunan, dunay siya awtoridad nga mutudlo kanato sumala sa iyang nakatunan o sa iyang kasinatian kang Kristo diha sa iyang pagkaluwas. Sumala sa iyang gisulti sa Galacia 2:20 nagaingon, gilansang ako sa krus alang uban kang Kristo. Mausab kita sa diha kita nga misali kang Kristo nahitabo ni kanato nga kita gilansang uban kang Kristo sa krus. Dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod nako. Og ang kinabuhi nga karon nga
luwas no na, akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios. Importanteng masabtan nato ning pagtuo mga igsoon. Nga nahigugma kanako og bitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. So sama ta ni Pablo mga igsoon, kita dili na tag-iya sa atong kaugalingon, sa atong kaugalingong daan nga makasasala kay kini usa ni ka selfish, no? Kining atong daan makasasala iya tanan. Ang kunon ang atong kinabuhi nga daw murag kita mo ay nagbuhi sa atong kaugalingon. Patay na kita diha, wala na nay gahom kanang daang pagkatao. Patay na ang atong daang pagkatao. Si Kristo na ang nagpuyo sa atong kinabuhi. Kita nga giluwas nga bag-ong binuhat na sa Ginoo, naalang gihapon sa kauban tang nabuhi dinhi sa atong lawas. Busa tungod kay kita naluwas naman, dili naman ang patay naman ang daang pagkatao nato nga makasasala, nga gikaligut-gutan sa Dios alang ngadto sa impyerno, kita nabuhi nining lawas nga bag-o nang binuhat, luwas no na. So busa magkinabuhi kita sa pagtuo kang Kristo. Now, ato sang sabto ning pagtuo mga igsoon. Aron masabtan nato og unsa ka importante ang pagtuo. Daghay nag-ingon nga ang kita naluwas pinaagi sa pagtuo. Pero ato ning klaruhon mga igsoon. Naago na kalambigit gud na apan atong klaruhon ning pagtuo. Kita maigsoon patay ta sa atong kinabuhi espirituhanon kay tungod kita makasasala. Nabulag kita sa kinabuhi kang Kristo. Busa patay kita. Nagaingon ang Roma 3:10 nga way matarong bisan usa kay tungod kitang tanan, Roma 3:23, nakabsan sa himaya o nakabsan ta sa kinabuhi diha kang Kristo. Busa kita mga patay, nabulag kita na walay kinutuban ang atong pagkahimulag kang Kristo sa kinabuhi. Apan pinaagi sa pagwali sa maayong balita nga kita nagpaminaw diha sa pagwali maigsuon ang balaang espiritu mutawag kanato sa atong kinasudlan. Kining pagtawag sa Dios dunay duha ka klase maigsuon. Ginganlan og general call og effectual call. Ang general call mao kini ang pagpanawag nato, pag-imbita nato sa mga tawo nga maminaw sa wali sa Dios. Tanang tao atong imbitahon aron sa pagwali. Apan pag-abot sa pagtawag sa kaluwasan, effectual calling or regeneration, trabaho ni sa balang espiritu samtang nagpaminaw ta sa wali na atadas presensya sa Dios. Ang balang espiritu pagatawgon kita sa sulod, iyang bag-uhon ng atong kasing-kasing sa usa ka pulong kita iyang i-regenerate, no? Bag-uhon, i-anak pag-usab. Ang but pasabot, buhi unta sa atong patay nga kahimtang. Karon, sa diha nga ang balang espiritu gibuhi na ta, gianak ta pag-usab kay sumala sa John 3:3 gawas ang tao nga ipanganak sa usab sa espiritu dili gid siya makita sa ganarihan sa Dios. Nga naman patay man. So busa ang gianak sa unod man, apan ang gianak sa espiritu man nga kinahanglan kita ianak pag-usab. So sa diha nga gianak na ta pag-usab, gibag-o na atong kasing-kasing, makasabot na ta, kita na ta, kadungog na ta sa wali. Karon sa atong paminaw sa wali, samtang nagpaminaw ta, nya gianak ta pag-usab, gi-regenerate sa balang espiritu, makasabot na ta mao sa pagwali. O mukunsad ka nato sa sulod nato ang pagtuo gikan sa pagpaminaw nato sa kamatuoran sa balang kasulatan kung kinsa ang Dios, kinsa si Kristo maluluwas ug kinsa kita nga makasasala, buabot na ang atong pagtuo. So busa ato nang isalig ang atong kinabuhi kang Kristo, ato siyang pagadawaton kay tungod mituo ta kaniya. Karon sa atong pagdawat kini dili sa atong kaugalingon kundi ang pagtuo nga mikunsad kanato diha sa pagkahuman sa pagkabag-ong pagkapanganak pinaagi sa wali, doon na natay pagsalig o kanang pagsaliga maunay mudawat sa grasyas kaluwasan. Ephesians
to 8 nga kita nangaluwas sa grasya pinaagi sa pagtuo dili sa atong kaugalingon nga buhat kundi iya ni sa Dios, hatag ni sa Dios. So kanang pagtuo maigsoon karon nga kita mistuo na kang Kristo, do na natay kining pagkabugkos dito kang Kristo, no? Kita na nag-ingon na sumala sa atong gibasa ganiha sa 1 Corinthians 6 ngadtong sa bersikulo 16 nga nagaingon, wala ba kamo masayod nga siya nga nahilingkit ngadto sa babaeng dautan mahimong usa ka lawas uban kaniya? Kung kita naata diha na sa mga babaeng dautan o sa sala ning kalibutan, nahilingkit kita diha sa kalibutan. Apan karon kay tungod naluwas ta pinaagi sa pagtuo, kining pagtuo mao na atong pagkalingkit ngadto kang Kristo. Gihinganlan ni og living bond. Living bond. Kinabuhi nga pagkabugos, pagkalingkit ngadto kang Kristo, duna natay relasyon diha kaniya. So miabot nato ang pagtuo o kanang pagtuo mo na milingkit kang Kristo, buhi nga pagkalingkit nga to, pagtuo o kanang pagtuuha maigsuon. Maunay kinanglan palambuon nato, palig-unon nato pinaagi sa mga kaalam sa pulong sa Dios aron mulambo ang atong relasyon kang Kristo, mulig-on mo kining mag-mature ang atong yung pagkalingkit, ang atong pagkabugkos ngadto kang Kristo. So busa ang kinabuhi ni Kristo naa kanato, mao ni nagbuhi. Mao nay naghatag nato og kaakuan sa pagsulod sa pagtuman sa iyang kabubuton. Busa do na natay kinabuhi ni Kristo kay tungod kita nahilingkit dunay atong buhi nga pagkabugkos ngadto kang Kristo. Ginganlan na og living bond. Nadugtong, napilit na ta kang Kristo. Mao ni ang atong kinabuhi nga Kristohanon. Mao ni pagtuo, no? Ang pagtuo dili ato. Gikan ni sa abli sa atong kinabuhi, atong pangunahuna. Nakasabot ta tungod sa wali og sa wali na ang kamatuoran mo'y muhatag kanato og pagtuo sa kamatuoran. So, timani, ang atong pagtuo mao nang atong pagkalingkit diha kang Kristo. So, mintras ang atong pagkalingkit, ang atong pagtuo magtubo, magmalig-on, lig-on kaayo ang atong relasyon sa atong Ginoo. So, kinahanglan magkinabuhi kita diha sa atong buhing pagkalingkit. But pasabot, magkinabuhi kita sa pagtuo kang Hesukristo. Buhi nga bugkos kang Kristo. Busa, magkinabuhi kita sa prinsipyo sa Dios alang sa atong lawas. Kay naapamanta ning lawas. Apan kinin lawasa dili na ato kang Kristo na ni, apan kitang mga bag-ong binuhat nga doon na bugkos kang Kristo, kaubartang nagapuyo sa atong lawas og si Kristo. So, prinsipyo alang sa ikalig-on sa akong pagtuo o sa buhi nga nako nga bugkos kang Kristo, naagyod pirmi ang atong pagpaminaw sa wali sa pulong. Kay ang wali sa pulong sa may balita mao ning gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa mga dili pa magtutuo nga musalig kang Kristo o alang sa kalig-on o pagkahamtong sa mga nagsalig o ng mga nahilingkit na diya kang Kristo. So karon atong tan-awon pagkatun-an ang prinsipyo para sa akong lawas, sa atong lawas. Dunay tulo ka kamatuoran ni ining prinsipyo bahin sa atong lawas. Versikulo 12 ngadto sa 13 atong basahon og usab maigsuon. Nagaingon, ang tanang butang ikatugod kanako apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugod kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Primerong prinsipyo maigsuon aron sa paglihok nato sa atong lawas, kinahanglan magpalig-on ta sa atong kaugalingon. Kita mo'y magpalig-on. Dili nato'y ampulod lig-una ko, dili kita gyud
ang magpalig-on kay tungod doon na natay bugkos kang Kristo. Ang kaakuhan ni Kristo naa na nato. So busa kung doon na tay desire nga malig-on, maupod ang desire sa Ginoo kanato kay lambigit na gud ta kaniya. So dunay duha ka prinsipyo niining bersikulo alang sa atong pagpanlihok sa atong lawas. Primero, tanang butang ikatugot kanako. Nato, tanang butang way bawal, no? Mahimo na tong buhaton. Apan kining atong kagawasan sa pagbuhat sa tanan, dili tanang butang makaayo. Bisan pag unsa ka maayo sa butang nga angay nimong dawanton o ipanginabuhi, apan kung kini magasobra na, dili na ni maayo. Di ba? Bisan pagali ang kamay, lami na tamis, apan daghano nimo ang kamay, mupait yun na. Bisan pa ang kanang ginamos, lamian ng mga tawag nanay ginamos, apan kung kana sobras ginamos, manghupong imong naong. So, dili tanang maayo, madawato nimo. Doon na yun tayo kining pagkontrolar sa atong kagawasan. Unya ikaduha, tanang butang ikatugot kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Subusa kadto mga maayong butang nga maoy pagtuon nato nga maayo anindot sa atong lawas, dili ta magpaulipon ni ana. Kay tungod usaray atong agalon, usaray atong manluluwas, usaray nagtubos kanato, usaray nagpalit sa atong kalag gikan dito sa sala, kundi ang atong Ginoo. So adto gyud ta magpaulipon kay tungod kita doon na buhing bugkos kang Kristo. Dili ta makipaglambigit sa mga dautan ning kalibutan. Gihinganlan din sa atong teksto sa mga babaeng sana, no? Mga prostitute. Diha man gipaliwanag ang tanang dautan ning kalibutan, bisa pag unsa ka maayo, kagwapa, bisa pag unsa ka anindot maigsuon, apan kung kana malambigit ka diha, dili na maayo. Ay tungod ikaw og siya mahimong usa. Kinahanglan kita nga nahiusa diha na bugkos kang Kristo, wa gyud makapahimulag kanato. Gawas lang sa atong kamatayon kay tungod muadton man ta sa iyang ginharian. So muna doon ay duha ka prinsipyo. Ang prinsipyo nga dili tanang maayo makahatag nimo kaayuhan. Og dili tanang maayo og dautan nga dili gid ta magpaulipon. So doon na tay pagpaminsar sa maayo natong desisyon. Kinahanglan maminsar ta og unsay desisyon nga alang gyud sa Ginoo. Tanang butang ikatugot kanako. Apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. So mo na'y primerong prinsipyo diya sa paglihok sa atong lawas. Ikaduha, ang akong paglihok sa lawas, kinahanglan kalag ko dili magpaulipon. Kining atong kalag, kining atong kinabuhi, dili ta magpaulipon. Basa utro sa bersikulo 12. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang mga butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Kaya ang atong kaugalingon maigsuon, nagtuo ta nga maayo sa tanang mga butang. Mao nang karaghanan, maayo man ning kwarta no, kining sapi, maayo man ning pagkadato, apan kana naa sige tag gako sa nining bahan din ning kalibutan, asat man ta paingon. Kalaglagan gyud sigurado. Bisan pag unsa kalami, bisan pag unsa ka maayo. Bisan pagali ang mga vitamins nga maay pero magpadaghang kag vitamins, porbahan nimo inom 2 ka botilyang vitamins kada inom nimo, di ba kay maunsa ka? Dili tanan maayo. Dili kinahanglan kita magpaulipon sa bisan unsa. Ang atong pagkaulipon naalang gyud kang Kristo, naalang gyud sa Dios. Kay og masubraan tas pagkaulipon sa Ginoo, mas maayong kahimayaan sa Dios o kahimayaan kanato. Apan nining kalibutan maigsuon, dili gud kinahanglan. Kinahanglan magmaalamon kita sa pulong sa Dios. Pulong sa Dios mao ni lamparahan sa atong tiilan ug unsaon atong paglakang nining kalibutan, nining kangitngit, nining kahayag nini og tingalig masubraan ta tilig na atas tuo.
no? Nya naaputa sa wala. Kinahanglan yun na agyud ang pulong sa Dios mo ay magdirekta kanato. Psalms 119:105 nagiingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Hayag kayo. Naagyod nato ang self-control, patience, ang pag-antos o ang pagkontroral sa atong mga pangibog, kinahanglan yun ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mintas nagpaminaw ta, mulambo mulig-on ang atong pagtuo. Mulambo mulig-on ang atong buhing pagkabug-os kang Kristo. Munang Romans 10:17, busa ang pagtuo o ang atong relasyon kang Kristo magaabot gikan sa madungog o ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. Pagwali, klaro kayo sa Bisaya, pagwali. Diha sa English kay through the word of Christ. Tama, igo yun ang pagwali kay dili man na word logos sa Grego kundi rhema, doktrina, no? Rhema, pagwali, gikas ba, dili lamang ta mabuhi pinaagi sa tinapay kundi gikan sa pulong gikan sa ba sa Dios, ba ni Kristo. So ang logos si Kristo, no? Pero ang rhema ang pulong ni Kristo o ang ebanghelyo. So mauna ang ikaduha megsuon nining atong paglakaw aron sa atong lawas, magpalig-on ta sa atong kaugalingon. Ikaduha, kalag nato dili magpaulipon. Ikatulo, ang akong pangliho kinahanglan Ginoo akong pagabayawon. Okay? Primero sa pagpalig-on sa kaugalingon, kaduha dili pagpaulipon sa atong kalag. Ikatulo, ang Ginoo atong pagabayawon. Versikulo 13, nagingon, tinuod nga ang kanon alang sa tiyan o ang tiyan alang sa kanon. Tinuod mo na. Dunay mga kamatuoran nga prinsipyo nga igo sa matag usa. Ang kanon para sa tiyan, ang tiyan sa para sa kanon. Maron na kining aton lawas mabuhi, tambok, ano? Igo gyud na. Tugma gyud ang prinsipyo ha. Apan ang kamatuoran dili nato nimoy tagaan og dakong importansya kay tungod kini parehong pagalaglagon sa Dios. Ang pagkaon og atong tiyan pagalaglagon sa Dios. Masubrahan ta na agyod ang paglaglag. Maingon ang Ginoo sa bersikulo 3 ang pulong apan kining duruha pagalaglagon sa Dios. Mao ni nga gikan sa tiyan og sa pagkaon misubay na pos Pablo sa ikaduhang paglarawan. Ang lawas dili alang sa pakighilawas. Okay, kining atong lawas, no? Kita nga bag-unang binuhat susunod sa atong lawas nga tinubos na ni Kristo ning atong lawas dili ni ato panag-iya ni Kristo. Kung panag-iya ni Kristo, kining atong lawas parte ni sa iyang lawas. Ang lawas dili alang sa paghihilawas, kundi alang sa Ginoo o ang Ginoo alang sa lawas. Sama sa kanon og tiyan, paghiusa gyud na. Karon kita nga mga niluwas na, si Kristo o ang atong lawas, usa na. Si Kristo na. So busa, sa atong kinabuhi nining lawas, pagpanginabuhi nato sa pagtuo, so ito'y pagtuo, pagpanginabuhi nato sa atong living bond o buhi nga pagkabug-os kang Kristo, kinahanglan ato siyang pagabayawon. Siya mo'y atong mahimaya. Siya atong maisa sa atong kinabuhi. Sa tanang lihok nato, tanang paminsar, tanang trabaho, tanang lugar nga asa ta paingon, kinahanglan ang Ginoo gyud mababayaw. Dili nato gamiton ang atong kagawasan aron mabayaw ang tao, mabayaw ang atong kaugalingon. Dili ta atong gamiton ang atong kagawasan alang sa pagpatuyang sa bisan unsang mga maayong butang nining kalibutan. Labi na pag-abot sa gugmas kalibutan. 1 John chapter 2 verse 15 to 17 nag-ingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Ngano man? Nga di man nato higugmao nga kinahanglan man nato ng mga butang nining kalibutan. Apan
ang gitugod sa Ginoo dili nato higugmaon. Nganuman atong i-continue sa versikulo 15, kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. So mo ni makailog sa atong gugma sa Dios, ang atong living bond, ang atong buhi nga pagkadinugtong kang Kristo magkahuyang. Na mahuyang na gani na masabtan sa kagalingon mo, layo ka na, di ka na mosimba, di ka na moampo, di ka na magbasag Biblia, wa na lami nimo ang mga espirituhano nga naman. Kay ang kalibutan naman ang mipuli sa imong gugma. Mao na nga, kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Unsa may timaan nga ang gugma nato na balhin sa kalibutan. Versikulo 16, kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pagpangibog sa unod. Mao man na nga mahigugma ta sa kalibutan tungod sa pagpangibog sa unod, no? Ang sala unod nun nga mga butang o ang pangibog sa mga mata, porbida sa atong mga mata, kalami na, ako na. O ang pagpaggarbo sa kinabuhi. Una ay akong ana, mas garbo ko, mas malipay ko, daghay maibog nako. Dili kining gugma, dili gikan sa amahan, kundi gikan sa kalibutan. O ang kalibutan mahanaw. Tama no? Tiyan og lawas, kanon og lawat mahanaw. Mao pud ang kalibutan og ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, sa atong living bond nga nalig-on ang atong relasyon, ang atong pagtutungod sa pulong, mao nang magatuman ta sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. So usahay kinahanglan gyud nga balanse ang atong kaalam bahin sa pulong atong yung panginabuhi kay kung kutob na dinhi puros lang ta ba, no? Garbo lang ta og daghang kahibalo sa theology, sa doctrine, distinctives, unsa pa man, usahay dili makita sa atong kinabuhi, garbo na. Basahon nato ang 1 Corinthians 8 verse 1. Gigamit ni Pablo ni bahin sa kagawasan, no? Kay doon na siya kaalam. Ang tanang butang ning kalibutan gigatugot apan dili kita dili tanan maayo og dili kita magpaulipon. Apan kining mga alam, sobras theology nag-iingon sa 1 Corinthians 8:1. Karon may tungod sa mga kanunon nga gikahalad ngadto sa mga Dios. Kita nasayod nga tuod ang tanan kanato na nagpakabaton og kahibalo, kaalam. Apan ang kahibalo baya magapaburot, apan ang gugma magapalig-on. Gugma gyud ang atong gamiton diha sa atong mga kaalam sa kahibalo. Dili kahibalo lang, dili sa ulo lang. Kailangan ang gugma is an action word, no? Nagalihok kini alang sa atong kauban, sa Ginoo, sa atong kagalingon. So, mingon si Pablo sa iyang sulat sa 1 Corinto 15:10 nag-ingon, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. Tanawa? Ang iyang kahibalo pinaagi sa gugma niya sa Dios. Mingon si Pablo, pinaagi sa grasya sa Dios, giangkon niya nga grasya kini sa Dios. Ako nahimong mao ako karon, ug ang iyang grasya nga gihatag niya kanako wala mapakyas. Inunoa, ako nakabuhat og labaw pa kay bisan kinsa kanila, bisan tuod dili gayud ako ang nagabuhat, kun dili ang grasya sa Dios nga niya uban kanako. Kinahanglan ang Ginoo gyud babayaw sa atong kinabuhi. Wa tay kalabuanan sa uban. Tanang kaalam nato gikan lang yun sa grasya sa Dios. Subusa atong pagabayawon. Ibayaw nato kung Kristohanon ka na, ang imong pagtinguha o pagpaningkamot iya usab sa Ginoo. Confluence na may gizon. Na kung Kristohanon kita, ang atong mga binuhatan, ang atong pagpaningkamot, ang atong mga paninguha, maupoy pagpaningkamot o paninguha sa Dios. Subusa sa atong buhat, kauban ng Dios, mahimaya gyud ang Dios. Philippians 2:13 nag-iingon, kay diha sa sulod ninyo ang Dios, sa sulod ninyo ang Dios, mao ang nagapalihok sa inyong pagtinguha
og pagpaningkamot alang sa iyang kaugalingong kahimon. Tanawa, kung kita ang atong buhi nga pagkabug-os diha atong paligunon pinaagi sa kaalam sa pulong sa Dios. Tanang lihok nato kauban ang Dios sa paglihok busa mahimayag gyud ang Dios, siya gyud may bayaw sa atong kinabuhi. So maigsuon, kining atong primerong topic bahin sa atong series ang akong lawas iya sa Dios. Gitudloan tag mga prinsipyo alang sa paglihok sa atong lawas. Dili tanan maayo makaayo sa atong kinabuhi. Dili tanan maayo nga kita magpaulipon sa bisan unsa. Kinanglan magpalig-on ta sa atong kaugalingon pinaagi sa pulong sa Dios, atong ang atong kalag dili maulipon pinaagi sa atong pagpaminsar nga espiritual, sa atong pagtuo sa Dios, o kinanglan sa tanan Ginoo ang mabayaw sa atong kinabuhi. Now timani, dili na ikaw ang nanag-iya sa imong kaugalingon, right? Kay namatay na ang imong daang kaugalingong makasasala. Nga nag-angkon sa imong kinabuhi daw ikaw mo'y nabuhi sa imong kaugalingon. Karon iya ka na ni Kristo. Dili na ikaw ang panag-iya sa imong lawas. Apan naalala gyapon ta nagpuyo sa lawas. Busa kay bag-o na kanang pagkatao dinha sa atong sulod sa lawas, nga nagpuyo lang gihapon, magkinabuhi na ta sa atong pagtuo. Magkinabuhi ta sa atong relasyon. Buhi nga relasyon kang Kristo. Buhi nga bugkos. Nga na maoy nagmahal ka nato si Kristo. Nagpalit ka nato tungod sa atong mga sala. Maoy magpalig-on og palig-on na kining relasyon pinagi sa pagpalambo sa kaalam kaniya. Kay kung watay kaalam sa Dios, watay paglambo, way pagkahamtong maigsuon. Nagaingon Hosea 4:6, "My people perish for lack of knowledge." Hindi wala sila magkulang sa knowledge kay tungod why nagtudlo dili ilang gi-reject ang knowledge. Mao na nga sila pod pag-i-reject sa Ginoo. So kinahanglan magpalambutas kaalam kaniya pinaagi sa pagpalig-on, sa pagtuo, pinaagi sa pagdawat sa mga pagwali sa pulong. Sa katapusan maigsuon, magkinabuhi kita karon sa prinsipyo sa Dios. Kaya nato kay tungod kita dunay buhi nga pagkalingkit sa atong Ginoo. Ang kinabuhi ni Kristo maoy naglihok nga kinabuhi sa atong mga kaugalingon. So mag-ampo ta maigsuon. Salamat Ginoo nining primerong topic sa among series about ang among lawas iya sa Dios. Hinaot pa nga kini makapalig-on sa among pagsalig pagtuo, pagpanginabuhi isip Kristohano nining kalibutan nga nas kangitngit nining sala ug kadaotan. Naot pa Lord nga kami mahimong asin nga magatimpla sa among nga kasilinganan o kami daw suga nga makapahayag sa mga tawo nga anas kangitngit sa kalibutan sa sala. Hinaot pa Lord nga kining among lawas dili gamiton sa among kagawasan aron mahimo namo ang tanang mga butang nga kami maulipon o malaglag sa kapildihan, kundi kining among lawas among ilihok nga magpalig-on sa among kagalingon, dili magpaulipon sa kalibutan ug labi na maong pagbayaw sa among Ginoo nga naghatag sa iyang grasya. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo, diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.